Kapuso subay ni transport strike naghihimo labi na dito sa kauluhan. Siren sab nato ang sitwasyon sa makadalanan. Kumusta ang dagan sa trapiko dinhi sa Sugbo, apektado ba sabta? Makauban nato si Alan Domingo pinaagi sa phone patch. Lan, kumusta diha? Yes, Nick, nining unang adlaw sa nationwide transport strike, wa kini makaapekto diri sa Metro Cebu. Sanglit nining mga orasan ni kato ang maaninaw nga normal lang ang dagan sa mga sakyanan o sa mga pasahero. Dunay kasakyan ang mga commuters, sanglit nagbiyahe pa man ang mga modernized o ang traditional PUJs, Nick. Ato na sera ni agitong niaging simana nga dili mosalmot ang mga transport groups diri sa Sugbo sa gipaygayon nga wilga karon sa kadalanan nga gipasugdahan dito sa kauluhan. Although karong alas 9 sa buntag gigdakda nga mo himo og protest ang grupong Piston at tubangan sa buhatan sa LTFRB diin dito nila ipadangat ilang mga sentimiento may kalamigitan sa isyu sa transportasyon, particular na ang kining isyu sa modernization. Gipadayag sa si Trasco usab ato sa ato ang previous interview nga dili nila gustong i-hostage ang mga sumasakay pinaagi niining pag-apil sa transport strike, Nico. Do pipila ka mga tunghan usab ang nagpahigayon og online classes isip preparation kung dunay surprise nga mahitabo nga strike diri sa Metro Cebu mga higala. So far muna ang ato ang latest update sa kadalanan diri sa Metro Cebu area. Balik sa imo diha, Nico. Daghang salamat sa live report, Alan Domingo.